Ang tulumanon sa mga katigulangan. Marcos Kapitulo 7, 1-13. Adunay mga pari ug pipila ka mga magtutudlo sa kasugoan nga miabot gikan sa Jerusalem ug mialirong kang Hesus. Nakita nila nga ang uban sa iyang mga sumusunod nagakaon nga wala manghunaw. Kini supak sa tulumanon sa mga pari. Dili lang ang mga pari kondili ang tanan asab nga mga Hudyo dili mokaon kondili una sila makapanghunaw sumala sa tulumanon gikan sa ilang mga katigulangan. Dili asab sila mokaon sa bisan ansa nga nagikan sa tindahan kondili una sila makapanghunaw. Daghan pagayod ang ilang mga tulumanon sama sa pagpanghugos sa mga tasa, kolon, ug tumbaga nga mga lutuanan. Busa nang utana kang Hesus ang mga pari ug ang mga magtutudlo sa kasugoan, nganong ang imong mga sumusunod wala man magsunod sa mga tulumanon sa atong mga katigulangan. Nagakaon sila nga wala manghunaw. Kitubag sila ni Hesus, tinuod gayod ang giingon ni Propeta Isaias mahitungod kaninyo nga mga tigpakaaron ingnon. Sumala sa sinulat ni Isaias, mingon ang Diyos. Kining mga tohana nagatahod kanako sa baba lamang. Apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako. Kaya ang ilang gitadlo nga mga pagtulunan mga hinimo lang sa mga tao. Gisalikway ninyo ang sugo sa Diyos, ug ang mga pagtulunan sa tao mao ang inyong gitumon. Mingon pa gayod si Hesus, maayo gayod kamo mangita og pamaagi sa pagsalikway sa gipasunod sa Diyos aron masunod ninyo ang inyong mga tulumanon. Sama pananglitan nini, si Moises mingon, tahura ang imong amahan ug inahan, ug ang musalti ug dawtan batok sa iyang amahan o inahan kinahanglan patyon. Apan kamo nagatudlo nga kon ang tawo may ikatabang ante sa iyang mga ginikanan, ug muingon kanila, korban kini, kon sa ato pa, kini alang sa Diyos wala na siya ay obligasyon sa pagtabang kanila. Kipakawalay pulos ninyo ang pulong sa Diyos tungod sa inyong napanunod nga tulumanon. Ug daghan pa ang sama nini nga inyong gibuhat.